Ang pamilya, mga kaigsuonan, usa ka sukaranan pundok sa katilingban o ang basic unit of society. Gitawag usab kini og domestic church o simbahan pamilya. Mao nga nahanglan atong himuon nga akanay kanato sa atong pimalay ug usab diha sa atong parokya ug katilingban ingon man sa kinatibuk-an. Mao kini ang kahulugan sa atong kasawlugan karon. Maingon nga ang Sagrada Pamilya mamahimong atong kapistahan nakasulod ning panahon sa Pasko sa pagkatuo. Diin gisantos ni Jesus ang atong matag pamilya. Mga igsoon, kita giila nga mga anak sa Dios pinaagi ni Kristo nga iyang anak. Kinsa nahimong sa makanato gawas lamang sa sala. Sa ingon ni Ana, mapasalamaton gayud kita sa kanunay sa Ginoo pinaagi kang Kristo. Pasalamatan ta siya mga maayong butang nga iyang gihatag. Kanato, ang atong kinabuhi, pamilya, trabaho, pagtuon, balay, katigayunan, higala, panahon, talento, ug uban pa. Ang tanan nga aniya kanato nagagikan kaniya, atong ibalik ngadto kaniya. Ingon nga responsable kita ugayohon. Nato pagpadala kining mga butanga. Ang pagka mapasalamaton mao ang pinakaimportanteng. Hiyas nga angayng batunan sa matag pamilya. Sa mga takna, gihatagan kita sa Dios og mga espesyal nga pagtagad. Mga butang nga wala nato dahuma o gipangayo. Usahay, adunay mga tawo mahikalimot na pagpadangat sa ilang pasalamat ngadto sa Dios. Sa hunahuna nga ang mga butang niining kalibutana, ilabi na ang mga gitampo o gisalmot sa nag-unang siyensya ug teknolohiya, makapatagbaw kanila. Adunay ubang mga sektor, diin usa ka panghunahuna nga gitawag og pagkamakalibutannon o secularism, kinsa nagpulos sa pagkahikalimot sa Ginoo o nagpahilayo kaniya. Kining krisis sa sibilisasyon, kinahanglan nga tugbangan sa sibilisasyon sa gugma nga gitukod sa kinatibukang, birtud o bilis sa kalinaw, kahiusahan, hustisya ug kagawasan, nga makita diha sa ilang kapuno sa pagkabot, kang Kristo mas maanidot kung kini masugdan sa matag pamilya, sa pagkatinuod, us katimaan sa atong pagkamapasalamaton. Ngadto sa Dios mao nga tugotan nato nga magpuyo ang pulong ni Kristo dinhi sa matagusa kanato ug atong mapaambit ngadto sa uban, ilabi na sa atong pamilya. Magpasalamat kita kaniya, binaagi sa atong mga buhat ug sa pagsunod sa iyang kabubuton. Sa unsang paagiha, si San Pablo nagaingon, kinahanglan nga magmaluyon gahon, magmahigugmaon, magmapaubanon, magmaaghop ug magmapayubon. Pagtinabangay ug pagnasayloay kamo kunduna, kamoy mulubato kang bisan kinsa kaninyo. Pag pinasayloay kamo ingon nga gipasilo kamo sa Ginoo, o gidugang, nining tanan ang paghigugma nga maoy. Magbugkos sa tanan ngadto sa hingpit nga panaghiusa, Colosas 3:12-14. Gitawag kita sa pagtukod og usa ka malipayong pamilya dinhi sa kalibutan, nga nagasunod sa Sagrada Pamilya kansang kapistahan atong gisaulog karon. Alang kanato nga aniya dinhi, mga ginikanan, hinumdumi nga adunay kawa kitay. Espesyal nga responsibilidad sa paggiya sa atong pamilya. Bisan gani si San Jose ug Maria nagamo maalang kang Jesus.